Hey, lipay kay siya sa iyang cake, oh. Uy. Leng. Hi. Hangin kayo. Ay, mau tulibin. Sa. Ibutun na ibalik lang. Dahil, kuan. Kay, Glibog may pasiga sa kandila. sabos na, pabos. Hangin kayo ibabaw. Na, di na musiga. Na. Dili ilalam mo. Patindog ng lighter, patindog. Panay sila angin pod. Happy birthday to you. Oy! Angin. Mau tulang hangin nga. Balin talibi. Balin kastar. Oy, Dili nahahangin sa- nga dili. Mau tulang sa te. hangin nga hapon. Lumas. Ay, ayaw. Ayaw. Ito ka. Balhin may lugar kay kuan man Wow. hangin. Kay mag-blow di candle na siya. Happy birthday Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Lawrence. Sige. How old? Blow the How candle. old are you now? Bilang yung edad niya? Na 5. Ah, very good. 5 na siya. Uy. Lipay kay siya sa iyang cake, oy. Atong plato, mami. Sisi. Dili na. No. Ikaw sa. No, hoy. Nagkuhit eh. Nagtapok-tapok mi dire kay birthday man sa among apo. Tapok mi. Kay birthday sa among apo. Purta, gawas. Purta, nasulod ng iro kay ma-birthday po ng iro. Dagan nga. Uy, gaabli naman si Lolo ug kuan oh. Pahilis. Oh, sige. Uy, cake. Wow. Sige, di malaki. Mo man utang ka. Wala ginayan na. Iko no, patilaw ta, patilaw. Guliti plato. Maro. Guliti. Di ko na, di ko. Ano yung gusto? Di ka na. Kainan ko na. Ame. Ame ba? Ano sila, lamit. Lain kayo. Urang kabaw. Eh? Ame, manggod. Ano pa? Ang uling basig gamiton. Oo. Di ko na. Hindi ko kaon, ako ikaon, napadipin niya oh. Go. Oh, kwa. Wapay pa yun to ha, kaw kok. Ay, ina mo kok? Dili ah. Ako dong, nagkaon na ba ako dong? Wala na eh. Tawad. Ay, takang na ni. Bye-bye. Sabihin ba? Unsa na pa? Ang ako cellphone, ako po ba? Kuha ni mama ni mo. Ay, wa man to napil video. Mo na yung mga handa oh. Sporta! Sige mo na tangago ng manok na po spaghetti. Kamulo pa ang niluto ay. Tayo pa. Ay, wow! Puta! Iwas! Ma, tinapan na oras ang white cake. Ha? Tinapan na rin. Mo da yun ay among kung ano lutoon ron. Bye-bye. Thank you for watching.